pipila ka ninyo na tingala dunay mga dunay nabati ninyo nga mga alawiton alang sa Ginoo. Nining kapuno may igsoon buot nimo paambit dira sa pulong sa Ginoo ay tungod sa kay importante ang pulong sa matag kinabuhi sa tao. Diyon ang pulong sa Ginoo dira sa Matthew 4 bersikulo 4, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang kundi mabuhi usab siya pinagi sa pulong sa Dios nga mula sa baba. Kung atong lawas maigsoon na kinahanglan pagkaon haron kini mabaskog malig-on haron do na kini kalihok sa atong matag adlaw nga trabaho. Doon na usab espirituhano nato nga bahin pagkatao na kinahanglan usab nato suportaran kini pagkaon. Ug ang walaing pagkaon nga gikinahanglan sa atong espirituhanon nga pagkatao mao lamang ang pulong sa Ginoo nga nasulat dira sa balaang kasulatan. Mga adlaw sa tanano siguro matag pamilya diri karon dili nga na kamaayo ang atong adlaw. Nga naman tungod ani niabot na to nga pandemya or pandemic. Tungod na niabot nga virus karon sa tibuok kalibutan di lang kay sa atong nasod. O kining virusa nakahimo nga nabaldado ang atong negosyo, trabaho, kinabuhi matag adlaw. Muna hinungdan nga kinabihan ang krisis nga miabot sa atong kinabuhi karon. Ug man daghan sa ubang mga tao karon mga Pilipino nagantos gyud sa kalisod nining maong pandemya. Apan bisan pa niya may igsoon usab tungod sa aning pandemya naapil usab ang mga religious activities sama ng pagsimba at simbahan ay naman ginikay sa gobyerno nga din matag usa matakdan aning virus. Ginikay ang matag usa aning virus tungod na nagana ang gobyerno ngaron walay usa kanato nga mamatay ani nga virus. Munang pipila ka Domingo wala gyud simba, Katoliko ka man, mabuon agin ka man, masabadista ka man, o Muslim ka man, wala gyud simba dito sa ilang matag simbahan. Ug mo ni nakapabalaka, nakapag-uol sa daghang mga tao o mga religious group tungod na undang kining panagtigom dito sa simbahan. Apan dira sa Biblia may igsoon ang pagsimba wala lang ni ginabuhat dito sa simbahan o sa church building o sa balay alampuanan sa Dios. Kundi ang pagsimba may igsoon ginabuhat ni bisan asa ka man karon. Bisan naa ka sa imong kwarto, bisan naa ka sa imong panimalay, posible pwede ka magasimba dira sa Ginoo. Wala ni nag-require nga dunay simbahan gyud imong pagasudlan haron makasimba lang ka sa Ginoo. Kundi makasimba kita sa tanang panahon ug sa tanang dapit dira sa atong buhi nga Dios. Ug nining kapuno maigsoon tungod kay wala pa man tay Sunday gathering sa matag simbahan, among gidala diri ang pulong sa Ginoo diri sa gawas nga nadungog sa inyong matag panimalay. Tuod dili man pwede ang panagtapok panagtigom karon tungod sa balaod sa atong gobyerno. Apan salamat sa Ginoo kay natugutan gyapon kining pulong sa Ginoo nga mapahayag, mahatag or mapoklamar ngadto sa katawhan sa Dios. Importante ang pulong sa Ginoo maigsoon kay nganuman mo nimo giya sa atong kinabuhi. Mo nimo giya nato mo pahibalo nato may tungod sa unsay plano sa Dios sa atong matag kinabuhi. Kung doon natin plano sa atong pamilya aron mulambok, mutubok, muuswag, doon na unsay plano ang Ginoo kanato haron kita mauswagon, malambuon ining kinabuhi adiri sa kalibutan. Walaing nagsulti nining mga pulunga magpapahayag kundi ang pulong nga nasulat dira sa Biblia. Dalang mga tao dili mo tuog Biblia kay ngano man dili mo tuwa na doon kay sinulat ra man nagtao. Nahinumduman nato maigsoon kini Biblia nasulat kini pinagig lamdag sa Espiritu sa Dios. Uban sa mga balaang katawhan, mga propeta. Ug kini na napahayag ug nasulat dira sa Biblia maigsoon tungod kay ang Dios gusto nga makaila kita niya. Gusto ang Dios mailhan nato kung kinsa gid siya nga Dios. Ug mo ning hinungdan ang Biblia namugna kini uban sa lamdag sa Espiritu sa Dios. Kanilang kapuno maigsoon buot nimo sangyaw may tungod sa ebanghelyo ni Kristo. Unsa man ning ebanghelyo ni Kristo? Importante maigsoon nga kining ebanghelyo ni Kristo ato ning masabtan ug ato ning masayran sa atong kinabuhi. Kay ngano man mo kani bugtong pamaagi nga haron kita masiguro nining kinabuhi. Nining kalibutan na maigsoon dili ta magpermente, dili ta
Dili ta magdugay nining kalibutan ang tao, pipila lamang katuig kita naa diring kalibutan. Ang importante nga human nining kinabuya, masiguro ta nga malangit gyud ta. Dahang mga tao dili mo tuog langit. Dahang mga tao di mo tuog impierno. Nga naman mato pa lang impierno mo na ning kalisod nato sa kalibutan. Ang impierno mo na ning mga kasakitan problema nato nga atong giatubang karon. Apan maigsoon ang gisgutan sa Biblia, yulagway dra ang impierno sa kini kadapit nga mangit-ngit. Adunay kalayo dito nga walay pagkapalong. Ug naa dito mga demonyo ug sa Satanas nga nagapuyo. Ug kining mga pagmabatuon maigsoon ato ni makita dira sa pulong sa Ginoo. Pero daghang mga tao dili magatuon ni kay ngano man ang tao gusto gyud kamatuoran makita. Apan makita ra ni nato puhon maigsoon. Human kita mo panaw nining kalibutan. Ang nining kapo na maigsoon bot kumapaambit nining pulong may tungod sa gasa sa Dios. Unsa man ning gasa sa Dios? Kabalo ba mo maigsoon dunay gasa ang Dios tibok katawhan nining kalibutan? Ang gasa sa Dios mo kini ang kinabuhing walay katapusan. Kung ingon kita gasa maigsoon, natural wala ni bayad, libre ni siya. Dagan sa mga tao, mga bata, labihan na inig kapasko, nangandoy sila nga dunay mga regalo nga ilang madawat. Nangandoy sila nga dunay madawat nila nga libreng regalo karong Pasko. O kining regalo wala ni hagui, wala nato sa tanan kaning libre. Di ba? Dunay pang panghatag sa gobyerno libre, hala ato rin ta tapok din ta. Linya rin ta. Lista rin sa pangalan kay ngano man libre. Doon ako sa libre nga mahinungdanon kay sa tong kinabuhi maigsoon. Mao ang libre sa pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Now anong importante man madawat nato kining gasa sa Dios maigsoon. Dunay duha lamang karason nganong gikinahanglan nato nga madawat kining gasa sa Dios. Nga mao ang kinabuhing walay katapusan, nga mao ang kaluwasan sa itong kinabuhi. Unang rason, kaya itong kinabuhi nilang kalibutan na dunay kinutuban. Kung yan ta kinutuban, dunay expiration. Kung ato ning ibasi dira sa load sa cellphone, dunay expiration. Di ba? Mao sa pagkinabuhi sa tao, dunay po expiration. Kung mo rin nung nga kinahanglan nato dawaton kining gasa sa Dios nga kinabuhing walay katapusan. Ikaduhang rason nga nang gikinahanglan nato ang kaluwasan. Kay tungod doon na may kinutuban ang kinabuhi sa tao, doon na usab siya padulungan human siya matapos ni kinabutan. Ug duha lang kadapit nga posibleng padulungan sa tao human siya mamatay. Ang gisgutan dira sa Mateo City 13 ngadto sa 14, doon ay gisgutan dira nga dapit padulungan sa tao mo ang sikpit ug halapad nga danan. Ug nagtipo ni may tungod sa impierno ug langit. Wala na itong tunga-tungaan sama sa inyong na ilhan or nasabtan or nabati kaniadto nga mga pagtulunan. Kapila na kung gibasa ang Biblia, duha lang yung kadapit ang gisgutan dira, langit lang ang impierno. Wala gyud tunga-tunga. Ug mo ni maigsoon dapat nato panaganaan sa tong kinabuhi. Kini maong dapit nga padulungan sa tao. I believe kita tanan gusto dapit nga ayahay. Malipayon, malinawon, mauswagon. Doon ay saad ang Ginoo ni nga mao ang langit. Ug doon sa dapit nga ginadili sa matag usa, dili kita gusto masakitan, naglisod sa atong kinabuhi. Doon ay dapit nini nga posibleng padulungan sa tao kung dili masiguro ang kinabuhi. Mao ang impierno. Kung dapat maigsoon ining taknaa pa lang, imo nang masiguro ang imong kinabuhi. Nga madawat nimo ang kasiguruhan sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagdawat sa gasa sa Dios nga mao ang kaluwasan. Na magisgot una kita maigsoon kining plano sa Dios sa tao. Kabalo mo maigsoon nga ang Dios nagbuhat sa tao duna say plano. Wala gyud nagbuhat ang Dios sa tao nga wala lang. Baso kita, na tao kita ni kalibutan na tungod dunay espesyal nga katuyuan. Plano ang Dios sa kinabuhi. Dagan sa mga tao wala nasayo dinhi. Muna inungdan dagan sa mga tao nga nagkinabuhi nga dili subay or hiuyon dira sa kabubuton sa Ginoo. Matingala mo nga dunay mga taong dautan. Matingala mo nga dunay mga taong matarong. Nganong ingana mga sistema, nganong ingana manlain man ang klase sa pagkinabuhi sa tao. Nganong dili na naman tanan matarong, maayo.
gibuhat sa Dios ang tao sa duha ka klaseng rason. Una, tungod sa relasyon. Kabalo mo igsoon ang langgam sa diyang gibuhat sa Dios, ang langgam, ang mga nagkamang nga mananap, ang mga naglupad nga mananap, maayo kini sa panglantaw sa Dios. Ibuhat niya ang dagat, ang kalangitan ug ang mga kakahuyan. Maayo kini sa Dios, apan walay usa kanila nga masuod sa Dios. Nangita ang Dios nga usa kanila lang nga din pwede niyang masuod, pwede niyang makirelasyon. Kung muna inungdan maigsoon, miingon ang Dios dira sa Genesis nga magbuhat kitang tao sama sa atong hulagway. Nagibuhat kini sa Dios ang tao. Ang Dios usa ka Dios nga dunay pagbati. Mausab ang tao dunay pagbati. Di ba? Mubati tag sakit, kaguol, kay ubos. Mausab ang Ginoo. Ang Ginoo usa ka Ginoo nga dunay kaalam o kahibalo. Mausab ang tao nga iyang gibuhat dunay kahibalo, dunay kaalam. Ang Dios nga nagbuhat sa tao dunay abilidad sa paghimog desisyon. Mausab ang tao dunay abilidad sa paghimog desisyon siyang kinabuhi. Ug mo ni maigsoon ang tao liwat gayud kaayo sa Ginoo. Kay ngano man gihimo man kita sumala sa hulagway sa atong buhi nga Dios. Apan ayaw una-una nga Dios ka. Kung dili gihimo lamang kita sa Ginoo, sumala sa iyang hulagway, dunay pagbati, kaalam, paghimog desisyon. Ikaduhang rason nganong gibuhat sa Dios ang tao tungod sa pagdumala sa tanang binuhat niya diri sa kalibutan. Miingon ang pulong sa Ginoo diri sa Genesis 1:26 ngadto sa 28, miingon sa diri, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam sa kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mga nap. Panganak kamong daga na rumanukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila mao'y magbuot nini. Now nindot kayo ang plano sa Ginoo maigsoon sa tao. Gitagaan niya pribilehiyo ang tao nga makigrelasyon dira sa iyang magbubuhat. Sa kini kanindot nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa tao. Usab ikaduhang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo nindot tayo ang pagdumala sa tanang binuhat sa Dios diri sa kalibutan. Ingana kanindot ang plano sa Dios sa tao. Apan subo pa man ang dungon maigsoon usa ni kadlaw. Kining plano sa Dios nawala ang tao. Nawala ang tao, kasala ang tao. Unsa mang salaan nga nabuhat sa tao nga nakapahilayo niya dira sa plano sa Ginoo. Sumayong katuyuan sa Dios ang kinabuhi. Tungod sa paghimo niya sala, pagsupak sa sugo sa Ginoo. Unsa mang sugo sa Ginoo dira nga gisupak sa tao? Sadyang gibuhat sa tao ang sadyang gibuhat sa Ginoo ang tao maigsoon nagbuhat usab sa hardin. Kadi dito niya gipahimutang ang unang tao si Adan. Dito sa Garden of Eden, maigsoon Eden ang ngalan nini. Dito niya gibutang ang tao, dito napita, gibutang usab niya ang kahoy sa kinabuhi. Ug mao kato supply sa tao aron mabuhi siya sa matag adlaw. Ug dito usab nga taliwala atong atanaman maigsoon dagbuhat usab ang ang Dios ug sa kakahoy nga gidumilian sa Dios nagpagakanon sa tao. Nagsugo ang Dios sa tao nga pwede ka mukaon sa nagkahoy ning tanaman. Apan dili ka mukaon sa bunga sa kahoy sa pag-ilag sumayog sa dautan. Apan nasupak kini sa tao tungod kay gilinla sa usa ka bitin nga gisalupan sa espiritu nga Satanas. Ug mo ni nung maigsoon nahulog ang tao dira sa sala ug nahimugso ang sala sa tibuok katawhan sa kalibutan. Ug kining sala maigsoon kabalo ba mo? Ang tao nakasala ug nakabsan dira sa himaya sa Dios. Matod pa sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Now ang himaya sa Ginoo maigsoon mo ni nagputos kanato kaniadto. Nga dili ta maulaw bisan tuod hubok ta. Wala tay sapot. Wala kaulaw ang tao kaniadto. Maghayag siya nga hubok. Kaya nga naman wala niya makita nga siya naghubok. Kaya nga naman ang himaya sa Dios mao may nagputos niya. Ang himaya sa Dios mo kini naghatag kalinaw, kalipay, katagbawan dira sa kinabuhi sa tao. Pero sadyang nakasala ang tao, sadyang nahulog ang tao dira sa pagpakasala,
Nawala ang himaya sa Dios nga nagbisti kaniya. Nawala ang himaya sa Dios nga nagputos kaniya aron dili siya pati og kaulaw. Tungod aning sala maigsoon, mubati na kaulaw ang tao. Mubati na sa kanlok. Ug doon na ang dira siya ang kinabuhi. Ug tungod usab sa sala maigsoon, ang tao mahadlokon nga moduol sa Ginoo. Di na siya moduol sa Ginoo. Katubi ang pagkasala nilang Adan, wala man sa nagpakita sa Ginoo. Gani lang gihimo, imbis mangayos nagpasaylo sa Ginoo, pangitao nilang Ginoo, nagpalayo sila sa Ginoo, kay ano man hadlok sila, tungod kay sad-an sila. Pinagi sa pagsupak sa sugo sa Ginoo. Ug tungod usab sa sala maigsoon, mibunga kinig tunglo as kinabuhi sa tao. Ang pamilya wala na klaro. Ang pamilya sa tao nahimo nang nagkabusit-busit. Ang negosyo, trabaho, tinunglo na. Wala na yung panalangin, saktong panalangin. Nga kaniadto dili nga kinahanglan pamanagat ang tao. Di na kinahanglan mag-uma pa. Di na kinahanglan magnegosyo mo trabaho aron dunay income, ikapakaon. Kaniadto giandam na tanan kinahanglanon sa tao. Pero katungod ng tao gipili man niya ang kagulingong kababuton. Tumipalayo ni rebelde sa Ginoo. Muna nung maigsoon ang kamatayon, ang sala may resulta gayong kamatayon. Mato pa sa pulong sa Ginoo sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Kaniadto wala tay kamatayon. Nindot kay paminaw maigsoon kung walay kamatayon kay ngano man dili gasto. Karon gasto na kay mamatay ka. Gani magulano na kay kung mamatay ka karong panahon na kay COVID. Eh karon wala na vigil. Wala na magbaraha pila ka gabi. Wala na magkapi-kapi mata gabi. Wala na imutambong sa imong lubong kay ngano man tungod sa COVID. Ingani ka gasto, ingani ka makagulanon kining kahimtang sa kamatayon maigsoon. Gasto pagpalit nungon. Gasto pagpalit og luna dito sa menteryo. Diba gasto kayo? Muna uban mo apil na lang mga klase-klase nga mga pautang. Eh nga naman doon naman sila madawat nga hinapang puhon mamatay sila. Doon na rin mahatag og lungon. Kapag maigsoon mo niya kamaturan nga tungod sa sala nga nabuhat sa tao, niabot na ang kamatayon karon. O kini kamatayon maigsoon niabot sa tao, moabot kini sa klase-klaseng takna. Ngayon ba namatay udto, buntag udto hapon, gabi kadlawon. Ang kamatayon usab nga niabot sa tao wala nagipili. Bata ka man, matigulang, mabatanon. Tambak ka magniwang. Inila ka magdili inila. Kwartahan ka man o pobre. Posible kang taktan ini kamatayon maigsoon. Ang kamatayon maabot kini sa bisan asang dapit. Sulod man gawas sa imong panimalay, posible kang mamatay. Subok man pamanandungan maigsoon nga miabot kini kanato. Pero mao na ni ang kahimtang sa tao kinabuhi sa tao karon maigsoon. Kung kinaiyon ang Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Na pangutana maigsoon mamatay man gyud tang tanan. Unsa may nagpaabot na tuhuman ni kamatayon? Kuya. Wala ko kabulo unsay kamatyan ninyo, unsay kamatyan ako. Dahil sa mga tao karon nagikamatyan tungod ani nga virus. Dahil sa mga tao nagkamatyan tungod sa grabing nervyos. Ang sa mga tao namatay tungod sa kabalaka, tungod sa kagutom, tungod sa kawalaton. Apan ang pangutana maigsoon kung maabot ni imong kamatayon, di magyunig kaingon na nato nga simba ko. Kaya ang kamatayon wala may ginigipili. Ang pangutana lang kung mamatay ka karon, unsa may nagpaabot kanimo. Now nag-ingon ang pulong sa Ginoo maigsoon dira sa Hebreo 9:17. Kay ginatulo na ang tao mamatay sa makausa human ini ang paghukom. Now human sa kamatayon maigsoon ang mapaabot sa tao mao di ang paghukom sa Ginoo. Now karon giila man ta nga makasasala tubangan sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:10. Ang tanan nagkasala og wala gyud matarong. Na wala gyud makaingon ato diri wa ko sala dong. Wala ko nagapangawat, wala ko nangabit, wala ko nagapamakat, wala ko nakayata kung laing kinabuhi.
Wala ko nagdaog sa kong isip ka tao. Pero daan ang ingon sa Biblia maigsoon kitang tanan makasasala. Labihan ako diri nga nagwali. Kitang tanan makasala kani ang Biblia. Kung ang tao moingon wa siya sala, bakakon siya nga tao. Siguro wa ka nakasala sa buhat. Pero sa pagbati og una-una, sala usab na igsoon. Sama nagingon sa Biblia nga ang paglantaw uban ng kalaway dira sa sulod sa kasing-kasing sa usa ka babae, nakasala siya sa Dios. Tama ni mo lantaw kag bae ba nga siksi kayo. Tungod wala nimo siya ripa. Wala ka nakikilawas niya. Apan sulod sa imong kasing-kasing, nagtinguha kag dili maayo. Sala niya tubangan sa Ginoo. Dili ta ka pangulipas maigsoon, may tungod sa tong sala. Now karon paghukom na ito mapaabot na sa Ginoo. Now unsa may hukom sa Dios sa usa ka makasasala? Alangan na magpasudlon ka sa langit. Alangan na magpahigdaon ka dito bulawan nga katre. Alangan na maggudya ka ang langit tungod sa usa ka kriminal nga nakasulod og langit. Dili kini mo'y hukom sa Ginoo maigsoon. Ang hukom sa Dios dili sama sa tao nga kabayran. Sama sa mga maghukom karon diri sa tong nasod. Nga pwede rang baryan. Pwede rang baharan. Malimpyo lang yang kaso. Bisan tuod siya kriminal. Pero sa Ginoo maigsoon wala ta ikabayad, wala ta ikapangulipas. Kitang tanan hukman sumala sa atong mga binuhatan. Maayo man kini og dautan, hukman kita sa Dios sumala sa atong binuhatan. Na unsa man ang hukom sa Dios? Ang hukom sa Dios sa usa ka makasasala mo ang linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang impierno. Now kinsa may mga kandidato ani dapita. Na importante masabtan masayra nato kinsay mga kandidato niini. E base niya kita na kini apan nagpadayon gyapon ta sa atong buhat nga kunuhay malipayon ta diri kunuhay walay nagbadlong nato diri pero kini dayong buhat ta makapa-impierno nato. Now kinsa may mga kandidato rin napita nagingon dira ang ipadayag 21:8 nga pulong sa Ginoo apan ang mga talawan ang mga maduduhaon ang mga makikilawason ang mga mamumuno ang mga nagsimbag mga Diyos ang mga salamangkiro ug ang tanang bakakon mahiagom sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang kaduhang kamatayon. Mao kini padulungan sa mga tao maigsoon nga nagpakasala atubangan sa Ginoo. Walay dapit ang dautan sa langit tingano man dapit man kini nga di nagpuyo ang balaan nato nga Dios. Na kung moingon kitag balaan meaning walay sala, walay dautan dira sa iyang kinabuhi. Ug mao kini ang atong Ginoo, dili siya gusto og sala. Di siya gusto hugaw, gusto siya limpyo, matarong, putli nga kinabuhi. Now kitang tanan maigsoon atong ilan kini nga kandidato dito sa impierno. Kung ang tao subok pamalandungon maigsoon, kitang tanan gayud muadto gyud impierno. Sa unsang rason tungod sa atong sala atubangan sa Ginoo. Wala gyud tay kapadulungan lain kung mamatay kita karon, impierno gyud atong padulungan. Mo na nakita sa Ginoo sa tao, miserable walay paglaom ang kinabuhi sa tao tungod sa sala nga iyang nabuhat. Kitang tanan dili gusto ani nga mamatay ta nga impierno ray padulungan. Nga mamatay ta nga wa kita ikasukol, wa kita ika himong pamaagi nga kita malangit di ta ma-impierno. Dangan sa mga tao karon maigsoon nga bisan unsa na lang pamaagi haron malangit lang. Ang ilang gibuhat mosulod og relihiyon. Kay matod pa nila kung mosulod kag relihiyon nga dako, sikat, mga kwartahan ang nagmimba dira. Malangit ta. Mosulod kag daghan nga kongregasyon nga mga tao sa usa ka relihiyon kay ngano man may nalang inig kamatay na to dunay moampo na tong daghan. May nalang malangit pa ta. Mao ba ni pamaagi sa langit? Napoy mga tao karon, haron lang malangit, magbuhat kog matarong, magtinarong ko sa kinabuhi. Watag ko sa mga kabos, musimba ko matag Domingo. Mao ba ni makaluwas nato? Mao ba ni makapalangit nato? Kuno maigsoon maayo ang paghimog matarong. Pero kung moingon ka himuon ni pamaagi nga malangit ka, dili nimo ipamaagi pag nga usa ka tao, usa ka magasala, makasulod og langit.
Nga unsa man ang pamaagi sa kaluwasan. Mo ni pinakanindot nga punto nga dapat nimong masayran karon igsoon. Ngano man, wala ta katag-an kanusa kita tama nining kalibutan. Di ko kapanganti kay napa ko sa edad karon 20 kapin. Di ko mamatay ugma, di ko mamatay unya. Di ko kapanganti nga sa kong kabatanon karon taas pa kong katuigan nga makinabuhi dinhi ning kalibutan. Di ta katag-an sa tong kamatayon. Apan dapat nato panagan-an kining atong kinabuhi, inig atubang nato sa Ginoo. Wala gyud paglaom ang kinabuhi nato. Live na. Kay tungod nakasala kita, nahilayo kita sa Ginoo. Apan mga igsoon, usa ka maayong balita para sa mga tao nga naglibog sa ilang kaluwasan. Para sa mga tao walay kasiguruhan nga sila malangit. Nangitag paagi ang Ginoo. Na ang pamaagi sa tao nga malangit na igsoon dili kani paagi sa Ginoo. Kung dili ang pamaagi sa nga ang tao maluwas, pamaagi lamang sa Dios mo dapat matuman. Unsa may pamaagi sa Ginoo aron maluwas ang tao, aron ang iyang sala mapasaylo, aron siya madala dira sa gingarian sa Ginoo. Naingon ang pulong sa Ginoo dira sa John 3:16, kaya gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini ang gihatag ang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Naron ang tanang mutuo kaniya, di na malaglag kundi makabatonag kinabuhing walay katapusan. Nga maigsoon ang Dios nangita nagpaagi sa atong kinabuhi nga masiguro ta. Pagka mahigugmaon, pagka maluluyon sa atong buhi ng Dios, puno siya sa grasya. Na diin bisan sa atong mga kalapasan, bisan sa atong pagkagahig ulo, bisan tuod wala ta nagpakabana kaniya bisan ining panahon na. Pero nangita siya paagi aron maluwas ka. Kaya nga naman, dili gusto ang Ginoo nga iyang binuhat nga katawhan, iyang giumol para sa kagulingon, mahipunta sa impierno. Ang impierno maigsoon, dapit ni para lang ni Satanas o siya mga demonyo. Pero kay tungod, dapit man ni atong mga masupilon, ug dagan mga tao nga nagsupil na sa Ginoo nagrebelde, mahiguman usab nini ng mga tawana. Ug karon maigsoon gihatag ng pamaagi sa Dios, nga mao si Ginoong Hesus. Siya ang buktong halad. Siya lamang ang halad nga angayan dira atubangan samahan. Kaniadto maigsoon ang mga Israelita, mga Hudiyo mohalad sila sa Ginoo alang sa ilang sala nga pasaylo. Inana mohalad sila usa ka karniro, nating karniro. Katong karniro nga way kagid, way samad, walay sakit, tambok. Mao ni klase nga paghalad kaniadto. O kini nga paghalad sa mga Hudiyo nagtipo ni kang Ginoong Hesus. Si Jesus gihalad siya ingon nga matarong balaan. Walay dautan dira siyang kinabuhi, nagkinabuhi siya nga uyon sa kabubuton siyang amahan. Ug siya namang angayan nga ihalad para sa sala sa tao. Ang kapasayloanan sa sala dili kani atong buhat, kundi buhat kini sa Dios. Pinaagi kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nag-antos para sa makasasala. Ang matarong para sa makasasala, nga haron kita mahibalik dira ngadto sa amahan. Pagkadako sa grasya sa Ginoo. Ingon si Ginoong Hesus, ako lamang ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhing walay katapusan. Ug ang di moagi kanako dili kaadto didto sa amahan. Ang kaluwasan maigsoon ang pamaagi sa usa ka makasasala nga makaadto sa langit. Mao lamang si Ginoong Hesus. Ngayon ang Biblia, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan gihatag sa Dios ngadto sa katawan. Nga mo'y makaluwas ka nato. Kinsa man ning ngalan? Isa man ngalanan ni kang Ginoong Hesus. Dagang mga ngalan karon nga kusgan, gamhanan. Labihan na ni ngalan ni Pangulong Duterte. Muingon na kitag Duterte, isog, gamanan, kasandigan kami mo. Doon na kayo problema. Pero bahin aning hukom sa Diyos nga impierno maigsoon, dili gyud ta kasandig og Pangulo. Dili gyud ta kasandig og taong gamhanan ning kalibutan. Ang kasandigan, ang kasiguruanan sa tungkolawasan, mao si Ginoong Hesus.
Now karon maigsoon gihatag naman sa Dios ang pamaagi. Gihatag na sa Dios ang pamaagi aron maluwas ta. Nang unsa man atong parte karon isip mga tao nga makasasala nga nangandoy og langit nga kapuy-an puhon. Nga wala tayo lahing buhaton maigsoon. Mao nga motuo kita kang Ginoong Hesus. Nga walang pulong sa Ginoo. Kung isugid mo na Diyos si Kristo o sa kinasingkasing tuuan mo nga siya gibanaw sa Diyos gikan sa mga minatay, mamaluwas kagayat. Now ang kasiguruhan sa kinabuhi maigsoon kaluwasan sa kinabuhi. Mao lamang atong pagtuo dira kang Ginoong Hesus. Simple ra kay nga pamagi, mutuo na ta sa anak, makabato na ta sa kasiguruhan sa kinabuhi. Apan kung dili ta mutuo sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus, silot atong padulungan. Iyon ang puno sa Ginoo sa John 3:36. Ang mutuo sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang dili mutuo sa anak, walay kinabuhing walay katapusan. Hinuon magpabilin kaniya ang kaligot-got sa Ginoo. Nganong masuko man ang Ginoo kay ngano man nangita na sa pagi apan nagdagan sa mga tao karon na dumili sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Dagan sa mga tao dili mo duol ra kang Ginoong Hesus. Mato pala amo diretso ko sa amahan. Kay amahan dako gamahanan. Anong dito mo ko sa anak nga ubos ra man. Apan maigsoon dapat nga itong pagasundot ang pamaagi sa amahan. Nga pinaagi sa iyang anak, makabaton kita kaluwasan. Dili ta magpakabutag bungol, may tungod sa kamatuoran. Gihatag na sa Dios ang pamaagi nga kita maluwas masiguro na ni kinabuya. Ug ang kasiguruhan diha lamang sa pagtuo ug pagsalig nato sa iyang anak. Now ang pagtuo kang Ginoong Hesus mo'y makaluwas ka nato. Now dunay klase nga pagtuo nga ginatudlo ang pulong sa Ginoo maigsoon. Kidahan sa mga tao karon nga ingnon nimo nga tuo ka Ginoo, tuo man sila Ginoo. Adto ka prisuhan karon ingnon nimo mga piniriso ito mga kriminal, nagtuo ka Ginoo, brad, sis. Nagtuo ko brad, nagtuo ko pastor. Pero ang ilang kinabuhi wala nagsumikad sa ilang pagtuo. Nagyapon sa paglunang sa kadautan. Nagyapon sa kinabuhing nagrebelde sa Ginoo. Wala nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao man nga klase nga pagtuo ang gusto sa Ginoo. Kanang sa ba lang. Ginoo, nayon po sa Ginoo. Dala magtawag ka nako Ginoo, Ginoo. Apan dili sila kasulod sa gingarian sa Dios. Ang makasulod naman katong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Meaning maigsoon ang atong pagtura sa Ginoo nagkinahanglan kinig pagtuman sa iyang kabubuton. Doon tulo ka butang nga dapat nimo tumanon kung nagtuo ka kang Hesus. Unang buhat niya mo baton, kinahanglan akseptaron nimo. Dawaton nimo si Ginoong Hesus, ingon nga Dios o personal nimong manluluwas. Himuon nimo siyang Ginoo. Himuon nimo siyang tigmamando sa imong kinabuhi. Kaya nga noon, pinagi siyang giya og mando sa imong kinabuhi, makabaton ka kasiguruhan nga maong kinabuhing walay katapusan. Pero naara na ito ang pagpili mga igsoon. Kaya nga naman, gihimo man ta sa Ginoo nga dunay kapilian. Wala tayo mo sa Ginoo nga murag robot nga isit ka mo tuon niya tuon ta. Kundi gihimo ta sa Ginoo nga dunay kapilian. Pero matagpili na ito mga igsoon, hinumduman na ito, doon na ni sangputan. Kung atong gipili karon mo ang mualagad, mutugyan sa itong kinabuhi ra sa Ginoo, doon na kay kasiguruhan. Doon ay langit nagpaabot nimo. Pero kung piliyon nimo ron nga di ka mangalagad sa Ginoo, di nimo dawaton si Ginoong Hesus, ingon nga personal nimo maluluwas og Dios sa imong kinabuhi. Nga doon na po kay kapadulungan. Kung sa may padulungan nimo, walay lain ang kalaglagan nga mong impierno. Kaduang pamaagi sa pagtuod kang Ginoong Hesus. Kailangan tuuan mo ngayong kamatayong sa krus, bayad kini para sa imong kapasiluanan. Nagpakamatay si Kristo, nagpaula sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Isip bayad bukti sa atong mga kalapasan na nabuhat sa Ginoo. Katapusan maigsoon, aron masiguro imong kaluwasan sa Ginoo. Kinahanglan hinulsulan imong sala. Sama sa kung gingon ganina ang langit usa kini kadapit nga putli balaan. Dili gusto ang Ginoo, dili matarong. Hugaw dito napita. Okay, gusto matagkaluwasan. Kinahanglan maghinulsol kita sa tong sala.
Dahil sa mga tao karon lisod nilang paghinulsol kay ngano man bisan ang ilang mga parente dili kapasaylo siyang sala. Bisan na yung maigsuon di kapasaylo siyang sala. Daghang mo dumili sa paghinulsol o pagduol sa Ginoo kay ngano man para nila wala na tao makapasaylo sa ilang mga nabuhat nga sala. Ug ani bisan silang kagalingon di na sila kapasaylo. Muna mga tao nga dili mo duol sa Ginoo mga ipasaylo kay ngano man bisan sila di kapasaylo sa kagalingon. Now maigsoon sultian ko kamo. Ang Dios dili pareha sa tao nga di kabalo mo pasaylo. Nga sa mga tao karon nga masalaan sila sa katao, dili ka pasaylo dayon. Mamulak na lang kawayan. Di gyud ka pasayloon. O puti na lang uwak. Dagang mga panultihon. Ang tao lisod ka pasaylo sa katao bisan sa kagalingon. Pero lahion na to ang Ginoo maigsoon kay Dios siya nga maluluyon. Dios siya nga may gugmaon. O kaya kanyang pasayloon. Mato para siyang pulong sa Isaiah 1:18. Bisan pagdagtong pula ang inyong sala, paputiyon ko kinisama sa karniro. Bisan panig pula kaayo, ako ning paputiyon sama sa niebe. Ingani ka matinud-ano ng Ginoo kung ang tao magpaubos dira siyang kinabuhi. Ingani ang Diyos nga mapasaylo sa tao nga nag-ilang nga nakinahanglan sa kapasayloanan gikan sa iyang mabubuhat. Ug matinud-ano ng Diyos mapasaylo niya itong mga tao nga naginulsol sa ilang mga sala. Imatod pa sa 1 Juan 1:9, kung isugin nato itong mga sala gatubangan sa Diyos, siya nga matinud-anon matarong nga mapasaylo sa itong mga sala ug magahinlo ka nato gikan sa tanan natong pagkadaotan. Ingani ang Dios mo pasaylo sa katao nga moduol kaniya ug maghinulsol. Sa unsang pabagi kita maghinulsol sa atong sala? Maglatos batas no kaulingon, magsamad batas atong mga panit, magpalansang batas sa krus sa pareha ni Kristo, magpainit bata. Mao pa ni pamagi nga ginabuhat sa uban haron na mapasaylo lang sala nga doon na tinuig nga latos sa lawas. Mao man yung pamagi nga giisgutan nas Biblia nga mapasaylo ang sala sa tao. Now kung atong tanaw ng Biblia dili kini mo pamagi sa Dios haron kita mapasaylo. Dili kinahanglan nga pas nakita nimo mo kagulingon haron lang mapasaylo ka sa Ginoo. Ang kinahanglan sa Dios isugid nimo mga sala dira kaniya. Ug siya nga matarong matinud-anon siya nga mapasaylo kanimo. Ug pagahinluan pagyud kanya gikan sa tanan nimong kadaotan. Ingana ka matinud-anon ang Ginoo. Muna igsoon ay kunaunaan ang Dios sama sa tao nga di ka pasaylo. Bisan pag nagpundok, nagwanang ang kinabuhi nimo dira sa sala. Bisan pag pinaka-kriminal ka diri sa atong nasod. Bisan pag notorious ka nga kriminal, kaya kang pasayloon sa atong may gugmaon nga Dios. Kung muduon ang tadra kaniya. Na maigsoon ining kahaponon, kini nga mga pulong naghatag kini kanato pagpasidaan. Manining kinabuhi dili kita magdugay. Manining kinabuhi mo panaw kita. Kapanon ang gusto lang sa Dios sa atong kinabuhi nga masiguro ta mapadulong ta dito sa gingharian. Ang gingharian sa Dios puno kini sa kalipay, puno sa kalinaw, puno sa katagbawan. Kung nagtuo ko maigsoon mo ni ipangandoy sa tanan, kalipay, kalinaw, katagbawan. Di na maguol bayad sa utang, di na maguol sa pagpakaon sa mga pamilya, di na maguol sa pagpanginabuhi pa. Dunay dapit nga giandam ang Dios alang niadtong mga tao nga nangandoy ni nimong dapit. Ug karon maigsoon, gihagit ko ikaw nga mohimong desisyon. Kung wala pa nimo madawat ang grasa sa Dios nga mao kinabuhi wala katapusan, nga mohatag nimo kasiguruhan, nining taknaa pwede nimong dawaton kini nga grasa sa Dios. Wala na panahon pa nga mag-unya-unya, mag-ugma-ugma pa ta. Lahat sa mga tao, ang gato nimo pagdawat nining grasa sa Dios,
dagan panglangan. Ugma na lang dong, sunod adlaw na lang, unya na lang. May unta. Makaingana ta kung nakaibalo pa ta sa atong ugma ug unya. Nga kung di mo madawat ang kaluwasan karon, nga wag ka mahibalo nga pagkatulog nimo unya wa nakakamata pa ka ugma. Pero kay gidumilian man nimo kining gasa sa Dios, pagmata nimo na nakagalunang sa kalayo. No may igsoon din pagpanghadlok ako o pagulog-ulog. O pag-istorya kaninyong mga istorya nga sugilanong but-but. Kini mga pulong nga maigsoon sumala kini sa gisulti dira sa pulong sa Ginoo. O kay gikan kini sa pulong sa Ginoo kini tanan kamatuoran. O kay gipropesiya man ni gitag-anan dira sa pulong sa Ginoo kining tanan mulabay ug nahitabo gayud. Gani ningon ang pulong sa Ginoo nga sa katapusang mga adlaw dunay linog nga mahitabo. Dunay linog sa Davao kapila na hitabo. Dunay kagutom mahitabo. Dunay kagutom nga nahitabo sa tong nasod karon. Dunay gubat mahitabo. Bago lamang nahitabo ang gubat dito sa Marawi. Gani ang Marawi na pulbos. Nahimo ng ghost town o ghost city tungod ani nga pahitabo. Kung kinitanan maigsoon mahitabo gayud kay ngano man kung ang Dios magahatag og propesiya kinitanan mahitabo gayud. Nawan Dios nagpaybalo man nato nga dunay dapit nga langit. Nagiandam niya niadtong mga balaang katawan niya. Kini gayud mapuhian niadtong mga tawhana. Usab nagsulti sa pulong sa Ginoo nga dunay dapit nga impierno nga kapuy-an. Katagakan ni atong mga tao nga masupilon kaniya. Mahitabo usab niya atong mga tawana sa dili madugay. Nga ninitak na nga maigsoon, di nato langanon sa pagdawat nini. Wala ni bayad. Di ko mangayong bayad ninyo aron kamo maluwas. Kung dili akong giakngiyo lang ninyo. Na kinasingkasing ninyo karong dawaton, kinanggasa sa Dios na mo ang kaluwasan. Na kinabuhin walang katapusan, pinagi sa atong pagtuod na kang Ginoong Hesus. Na kung ikaw kiniigsoon, nakamandira sa sulod sa imong panimalay, naman ka sa gawas karon ng lingkod, o nagapaminaw ka nining maong mensahe, ug ipati nimo karon nga gusto kang mudawat nini nga gasa sa Dios. Nga naman naadlok ka nga maimpierno. Naadlok ka nga kung mamatay ka karon, di ka masiguro dito sa gingharian sa Ginoo. Now kini nga takna perpekto nga oras na dawaton nimo ang gasa sa Ginoo nga maong kaluwasan. Kung maghimo ko karon pag-ampo igsoon, ako kang giangyo nga mosabat nini nga mga pag-ampo. Kini nga pag-ampo kinasing-kasinga nga imo kining ampo dira atubangan sa Ginoo. Now pili ka mo sabat ni igsoon. Ginoong Hesus, akong gituan nga ikaw nagpakamatay alang sa akong mga sala. Nagpaubos ka ako kanino karon. Nangayon ka pa sa iwanan sa akong mga sala. Tabangi ako sa pagkinabuhi na uyon sa imong kabubuton. Ako kang giimbitar karon sa akong kinabuhi. Ingon nga akong Dios ug manluluwas. Ipadala imong balaang espiritu diri sa akong kasing-kasing. Kini akong ginaampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. No maigsoon kung kinasing-kasing ko nimo giampo na tubangan sa Ginoo. Tuwi nga ikaw luwas na karon. Tuwi nga dunay langit nga nag-atang kanimo. Matapos maganing adlaw o sunod maadlaw. Tuwi nga ang Dios naghatag kanimo sa gasa sa kinabuhi. Tuwi nga dunay nagkasiguro ng imong kinabuhi karon. Mabisan magkinaunsa pa man ining kalibutan. Dunay Dios nga nagpaabot nimo dito sa iyang gingharian. Walay kasiguruhan sa kalibutan.
Walay mahatag ng kasiguruhan ng kalibutan kanato. Apan ang atong magbubuhat, mao lamang ang Dios nagahatag og siguro nga kinabuhi. Matapos mata nining kalibutan, pero magmalipayon kita, magpadyaka kita, kay nga naman, langit atong padulungan. Pero ang taong walay kasiguruhan sa kinabuhi, nagdumili sa iyang kamatayon, nagmaguol sa iyang kamatayon, nagakahadlok mamatay, kay nga naman, nagtuo siya nga impierno gud ang padulungan. Pero ang taong nagkasiguro sa kaluwasan kay tungod na dawat na niya si Ginoong Hesus ang kinabuhi, yan ang gihimo si Kristo ingon nga Dios o personal na manluwas. Malipayon siya nga mudawat sa kamatayon, haron mo entra sa eternidad sa walay katapusang kinabuhi uban sa Dios ngadto sa gingharian. Dili naman tamang kining nga mensahe maigsoon. And I hope and I pray nga kining nga mensahe maigsoon, kini nagapukaw sa inyong matag kasing-kasing, kini nagabukas sa inyong una-una, may tungod sa paghatag o importansya ninyo kinabuhi nga masiguro kita. Okay man nga siguro na to atong pagkaon, siguro na to ang mga butang nga gikinahanglan sa itong lawas. Pero kung gisiguro nimo ang gikinahanglan sa imong lawas nga muuli na abog, labaw nimong tagaag pagtagad usab ang imong espirituhanong bahin nga mo'y mauli dito sa Dios ug mo'y iyang pagahukman. Muna tagaan nato pagtagad na igsoon. Kung nadalaylo ng pulong sa Ginoo, dunay balita karon, dunay balita kagabi nga akong mong nakita, gani nagpray mi nga mobalik na ang simba. Idagan ako gimingaw pug simba. Siguro uban ninyo dira gimingaw na pug atog simbahan. Doon na po uban nag-uula kay simba na pud. Pero dunay announcement ang gobyerno nga pwede na magsimba karong sunod nga Domingo. Pero mo lagi dunay limit sa tao sa atog simbahan. 50% katunga sa mga tao anang kongregasyon mao na may makaadtog simbahan. Dunay edad limit nga pwede maadtog simbahan. 21 ngadto sa 59 lamang makaadtog simbahan. So katong 21, 20 pa ubos, dili makaadtog simbahan. Subo man pamanalungon kay kita tanan ta na kinahanglan simba sa Ginoo. Good morning, next Sunday na natay simba. Itong ganahan mo simba, pwede mo mato sa mong simbahan. Pero wala mo na kuawhada nga mabalhin mong relihiyon ha. Kaya mato pa sa kong gisulti kaya na walay relihiyon makaluwas. Ang makaluwas na to, mao ang atong relasyon sa Ginoo. Magunsa man ang relihiyon, magunsa man ang simbahan, dako kayo. Sikat kayo. Apan ang mga manimbahay walay relasyon sa Ginoo. Kakawangan ka ng tanan. Kung ganahan mo musimba, pwede mo musimba. Pwede po mong ganahan mo simba, pwede po mong dili mo simba. Gani sa nung ginaingon, bisan asa man ta makasimba. Pero ingon sa lambalaan kasulatan, dili na to one-on ang panagtigom. Meaning, nagkinahanglan gyapon nga kita maghiusa dira sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Muna ang kinahanglan gyud ta moadtog simbahan. Muna garon pa lang damay igsoon. Kung kaniadto dili ka, dili nimo kinaya ang moadtog simbahan aron pagsimba sa Ginoo. Dili nimo kinaya ang pasalamat sa Ginoo sa mga panalangin, mga nanawat nimong mga maayong butang ra sa Ginoo. Iniguman ani nga quarantine. Bansaya imong kaugalingon nga masimbahan na ka sa Ginoo karon. Kaniadto dili wala kay pagkabana sa pulong di ka mobasa Biblia kay matud pa sa uban makabuang ang Biblia. Makabuang pa ning Biblia, dili ra kung nabuang. Ang Biblia may igsoon mo ni giya sa atong kinabuhi. Mga tao walay pagpagabana sa Biblia sa pulong sa Ginoo, mo ni katong mga tao nga ginaingon sa uban nga buang. Buang kay nga naman nanang kamaturan apan gidumilian. Nanang kasayuran may tungod sa kasiguruhan apan ginumilian. Isa bagoy tarong tao nga di mo dawat sa tinarong ng mga pulong sa Ginoo.
Diba? Usara ka tao nga wala sa saktong pangisip. Pero kung nakasaktong pangisip, ug buot ka nga mosunod sa Ginoo. Buot ka mo lagad sa Ginoo. Buot ka mo dawat sa kinabuhing walay katapusan. Karon palang daan. Yampo na sa Ginoo. Pag mo nagsaad dira sa Ginoo ug sa imong kagulingon nga Lord, dili man ko hinimbawon kaniadto pero karon akong i-train akong kagulingon. Nga mahatag na kog time ni man. Usak sa isa ka semana. Domingo. Maadto kog simbahan sa pagsimba kanimo. Maadto kog simbahan alang sa pagpasidungog kanimo. Maadto kog simbahan sa paghatag ug pagpasalamat nimo. Nga nining adlaw imo gyapon kong gibuhi. Nining adlaw gipangalanginan gyapon ko nimo. Nining adlaw gihilayo gyapon ko nimo gikan ani nga sakit. Nawat kansayo nato kinabuhi maigsoon. Kaya nga naman kung ipugas nato atong kinabuhi dira sa pag-alagad sa Ginoo, muani kita kinabuhi. Apan kung ipugas nato atong kinabuhi sa mga butang nining kalibutana nga dili mo lungtad, maani nato ang kalaglagan. Kung muna ka matuuran maigsoon. Kani atong mga paghagit ug mga paghangyo ninyo dili ni pinugsanay. Kundili pagpahibalo lamang kini. Ang kini mga butanga tagaan yung importansya sa tumatag kinabuhi. Para di ko maglangang maigsoon, dalagon niyo ang pulong sa Ginoo. Dalagon niyo mapulong na naghatag ka na ito kasayuran mahitungod sa kaluwasan. Daghang salamat ug manghapon sa tanan. Ug ang Ginoo magapanalangin sa tanan, magahimo kog pag-ampo sa matag usa kaninyo diri. Ug katawan diri sa Purok 3, tibok Baridako. Importante ang mga pag-ampo maigsoon. Dagan sa mga doktor karon nakadindiin nga nagpamaagi unsa pag-ayo ang mga balatian karon. Apan maigsoon sa Dios wala imposible. Kung hindi ka puno maigsoon, mag-ampo ko nga ang tanang imposible sa imong kinabuhi, mahimo ning posible. Yan Dios magatubag man siya mga pag-ampo. Ginoo Dios nga labi gamana nagaampo ka kung kanimo karon Ginoo. Nagapaubos sa kong kinabuhi Ginoo. Wala ako mabuhat kung wala ikaw. Gaampo ko Ginoo sa mga kasilinganan diri sa Purok 3. Bisan sa tibuok Baridako Ginoo. Na kini nga barangay panalanginan mo. Pauswagon mo Dios. Protektahan mo Ginoo gikan sa tanang kadaot. Palanginan mo matag panimalay Ginoo. Silang panginabuhian. Silang pisikal nga bahin Ginoo tagay silang maayong panglawas. Ayaw ka tong naa sa balatian og sakit Ginoo. Sa ngalan ni Ginoo Hesus. Salamat Ginoo panalanginan mo matag usa Ginoo. Salamat Ginoo nga daghan nga mga tao di sa Baridako Ginoo nga moduol ra kanimo. Daghan sa mga tao Ginoo nga mohatag panahon Ginoo nga malagaran ka masimba ra silang kinabuhi o Dios. Salamat Ginoo luwason mo kini nga barangay Ginoo sa Baridako. Salamat nga kining barangay Ginoo. May mong himplo dira sa pagkamatarong. Pagkamasuknon dira sa balaod Ginoo. Salamat Ginoo nga kining barangay Ginoo. Ikaw magatabon sa imong kamot. Salamat kining barangay Ginoo. Mapadayan imong ngalan, imong gamahanan ngalan o Dios. Mo'y matuboy ni imong dapit. Salamat o Dios panlanginan mo ang matag usa kanamo diri karon Ginoo. Nga walay usa kanamo Ginoo nga mudaknat dira sa kadautan. Kun dili kami tanan Ginoo sinapnay sa imong gamahanan kamot. Kini atong ginaampo o Dios. Pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Nangapas sa tanan.